kalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Suginanon sa pakigdait. Ug suginanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ikat. Mitawag si Frost ni Sandro at tulo silang pamahom. O gitugbangan ni Sandro ang pagpakaroon ino ni Flash. Murag wa lang gyud nahibawan si Sandro kung unsa si Flash. Gani nagkomedyahay panduha. Lakip sila sinang Lourdes ug Mary. Wa mahibaw sa tinuod nga dagan sa mga hitabo. Nalipay nga mitawag si Flash. Og butang nga gikalipay ni Flash. Apan sa kahiladman ni Flash, nagpaninggit siya sa kagul. Apan bidaog yun ang pagpanginanglan ni Flash nga sila si Rahim ang magkahatag og dili gobyerno sa Pilipinas ang ilang gialagaran. Unya na humanag ni Noy Al ang gipabuhat ni Sandro. Ginamit ang cellphone ug ang upat ka gagmay kayong hidden cam. Makita ni Sandro si Flash kung unsay buhat sa ilang bahay, labi na siyang sakinan. Tuod man gitao dayon nila ni Sandro ang mga kahimanan, samtang si Mire miduaw sa komunidad. Apan nakalitan siya, magkari igsuon, niya ang laing sumpay, ning lahitang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Uy, wala ba di ay ko'y puspuro? Excuse me, sir. Naakay puspuro o lighter? Mahimong manghuwam? Sorry, Sister Mon. Wa ko'y lighter. Wa sab ko'y posporo. Yusuf! Tinuod nga akong nakita. Kumusta, Sister Mon? Yusuf! Ikaw yun ay... Kuan, kining... Kanusta ka lang? Karon pa lang yun ko naiabot. Aw, oo, tuod. Imo ning bag? Oo. Gikan sa airport. Milaos ko din is komunidad. Nagkatawag ko sa hilom kay... Ganina sa kong papaingon din sa kapilya. Mukhang magyod sila makailan ako. Nagkawa manggugo. Igo lang sila nga mitan-aw na ko kadiyot. Unsa ko di ay? Kadiyot. Hoy! Mga silingan! Wala di ay mo makaila kung kinsa ni siya? Paano ko na imong palihog? Si Yusuf!
Oh, sige. Tuguti pag yun, bahal. Tuguti inyong kabanog. Nalinaw kayo ang mga Kaya ako kapatid. iikot diri sa tugod sa Muslim o pagpapakit Kristyanos ng Idindo. nga nakigduwa-duwa ninyo Okay na, sa kana. Okay na. Ingon na ha? kain kini nga og maayos Yusuf sa mga kabataan din sa komunidad. Sige, sige. Buddy! Carlo! Kamong duha. Kalit sa mga Buddy! ita po. Ikaw sa Carlo. Ayaw mo palayo, ha? Di alam mo ba na kung dakong. Akong kaayo. Halos di ko makatuo nga ni ano siya din sa Kana, Pilipinas. kana. Ikaw pagbayo. Sige, sige. Nauli na gani ay siya din. Ah, sige, sige, ha? Uno, dos, ay, tres, dagan! Dagan, tikoy, dagan! Dagan bayo, kaya sunod mo sila! Dagan yun! Dili Dapita. Pirmi ko din makita kayo ang tibuok nga pagsahop sa adlaw. Muo na lang unya ko ni mong biya din sa komunidad. Muabot karon ng among superior gikan sa Manila. Sa ato pa, ikan din mulaos ka sa inyong community. Oh, Niya pa man din kining dakong kahoy. wa gyud ni pahilaptis mga tao din sa komunidad. Tungod kay kalingkod-lingkuran man ni dinhi. Dili ba? Ikaw man ang nagdaan ni dining Dapita? Anod ni siya sa dagat. Paghunas, naibilin sa baybayon. Ako na lang sa mga gipasan o gidadi ni kay nakaunaw na ko nga kapos lang gyapon ni bisan kinsa. Napuslan gyud. Lingkod palihog. Oh, ikaw di ay. Gusto kong magbarog aron akong maaninaw ang palibot. Kining dakong wanang daplin sa dagat. Gimingaw kay kuning Dapita. Mukalit lang tungha sa kunahuna ang komunidad ug ang mga tao sa komunidad. Ug kini sa Dapita, musamot ang bation kong kamingaw kung maghandom ko ning Dapita. Lonely mgod kaayong tanaw ning lugar. Tagsaon ning Dapita. Wa ko makakitaan ni dito sa Amerika. Gusto lang unta kong mangutanan diha nimo. Mahimo? Dili ka kaha masuko? Unsa man na palihog? Unsa ka na, Sister Mon? Ngano ipauli ka man din sa Pilipinas? Dili ba mauman untay imong plano nga ato na lang mupuyo didto? Murag dili gyud mosugot si Ala. Nga adto na kumupuyo sa Amerika. Tungod kay simple kay ang analisahon. Ang naitabo na ako dito sa Amerika, dili basta-basta nga hitabo. Dili iyano nga hitabo. Kundi dako kay hitabo. Nga ang tibok kalibutan kinahanglan gyud nga mahibaw. Shocking kayong nahitabo na ako dito sa Amerika, Sister Mon. Iyon adto kakalit. Kinsay magtuo nga si Jana. Sakop ba sa kaaway sa gugma o kalinaw. Ug naglabad ang ako nga hangtod karon. Nagsige pa kay ko gunahuna ngano man. Sa milyon-milyon nga gidaghanon sa mga tao sa kalibutan, ako pa jud ang napilian. Aron suwayang sa nitabo. Nga ila sa parehas ng Jana. Wa na noon ka maminyo. Pagbuot gyapon ni Ala. Kung maminyo pagyug ko, dili nang unta si Jana ug labaw sa tanan. Dili usa ka terorista ang akong mapangasawa. Nagpasabot lang yun nga dili gusto si Ala nga maminyo nako.
So, kung dili pa ingon ni ato si Jana, mangutana na sab ko nga si Jana mo ibuhaton mong ticket aron mamahimo kang American citizen. Mapugos gyud ko nga dawaton ako ang termino nagiingon nimong ticket si Jana aron mapermanente ako dito sa Amerika. Yes, Sister Mon. Maon lang yun unta katong katapusan kong paagi aron dili na ko mabalik din sa Pilipinas. Unsa may sa Pilipinas nga dili ka naman gusto mo puyo din eh. Ako maay may sa tungod kay nagpatuyan ko sa kong gibati ug bitala rin ko. Ibati lang ko dili angayan ka pagbati ug tungod ani natalawan ko. Maong gusto ko magpalayo ug dili na gyud tingali unta mutaak pagbalik din sa Pilipinas. Nakaingon ko buang-buang gyud tingali ko. Mao nga tanawa kung unsay resulta. Gibalik gyud ko ni Ala dinhi sa yuta kong natawhan. Ang minahal ko kayong Pilipinas. Mangutana na sa kuglain. Mahimo. Pangutana lagi. Unsa man na? Unsay gibati nimo dihang nahitabo to ni Jana? Ug unya, hapit ka pa gyud maamong. Gibati kag kahadlok. Wa ko mahadlok bisan kamay. Gibati nun ko og kauwa tungod kay Pilipino ko. Kung si Bako, wa pa maserve ang tinuod nga desisyon sa balao dito sa Amerika. Unya, ang mga butang-butang mo'y mugawas nga tinuod. Unsa may pagtanaw niya sa tibok kalibutan na itong mga Pilipino. Ikaduha, gibati ko dayon ang kahawang. Ang kakuwang sa akong kinabuhi. Ug ang grabe nga kamingaw sa mga tao. Masuod yun sa akong kasing-kasing. Intawon sa di ay nimo dito. Oh, ngano wa ka na mo tingog? Ngano nahunong ka sa imong istorya? Gusto pa unta akong maminaw? Tungod kay giwat na ko ang lain mong mangutana. Nga mangutana ka na ko kung kinsa gyud akong gikamingawan kaayo. Nga suod yun kaayo sa akong kasing-kasing. Nga naman? Kaya ning higayon na. Sultihan tagib ka kung kinsa siya. Yusuf. Pangutan ako kung kinsa siya. Kay sultihan gyud ka. Di na kinahanglan nga isulti pa nimo kung kinsa sila. Nahibawon ako. Ang katawhan din sa komunidad. Ang kabataan nga imong ikaduwa-duwa din sa maganiha. Oo, natural nga mingawon kasab ni Manoy Sandro. Mingawon kasab nako. Mingawon kasab ni Mama Lourdes. Bituo ko nga buutan ka, Yusuf. Mabination, mapinanggaon. Kung dili palang unta ingon ni adto si Jana, malipayon ka sa tingali. Yusuf, naminaw ka ba? Uy, bitaligsik man. Midag ko magkalik. Murag dunay ubos na. Yusuf, layo-layo pa ang kabayan sa komunidad. Watay ka pa silungan din Mga basa ta. Sister Mom. Gusto kaayo ang uwan. Ikaw po na ikong pulo. Yusuf, Tana. ikaw, mabasa ka.
Sige lang, way kaso. Basta ka na kaayo, Yusuf. Sagli lang. Kusog man gihapon ang uwan. Yusuf, niya na ang taxi nga imong gipakuha. I-drop lang ko sa among community palihog. Di ba ko mabiya din eh? Tana. Padungan tika pa yung taxi. Yusuf, Dali na. Aron makailis din ka og ilisan. Kay basa ka kayo. Tara sa taxi. nga na dili ka pa man mo pauli, Yusuf. Basta lang. Anhin lang ko sa komunidad. Sakay na. Yusuf, Okay ra lagi ko dire. Okay ra ko. Gusto lang una kong makikuba nila. Kay gimingaw kay ko nila. Sige okay. Bantay kay akong sirhan. Bye! Bye! Mahal yun ni Yusuf ang komunidad. Tungod kay sama na ako. Dako kayo kinikalabutan sa akong kinabuhi. Mauusap si Yusuf. Mahal na mong duha ang komunidad. Ni anak yun ay siya sa Pilipinas. Ito ang naanguan, Yusuf. Tinaw na kayo ang langit. Nagpahiyom kang nagtanaw sa kabalayan. Napuna na kami din karon, Yusuf. Gimingaw kay ko din hinoy, tiyoy. Mingaw yun kayo. Ang kapilya, maayo kayo ninyong pag-atiman. Oo. Tungod kay mauwaw menemo ko na mo kinang pasagdan. Dako ka kayo kikasabang nga mabaro kining kapilya. Lain may ato. Walang may mahibaw nga dito ka diay sa Amerika. Ganina pa may nahibaw kay gisultihan mi ni Sister Mary. Damis gid ang ato ni tiyoy. Way sama ka ninod dinis Pilipinas. Tinuod yun ka na, Yusuf. Tinuod yun ka na. Ako saman, gigutom ka na tingali. Anda mo na ko ang atong panihapon. Tawagaw niya palihog ka itong mga kauban na itong nagpabarog sa aning kapilya, noy. Magdungan tag panihapon, noy, tiyoy. Oh, Yusuf. Ako sila ninon. Sige, yari na ko. Ibati ko kalipay. Labihan cute kayong kalipay na nakita ko si Mary. Rahim, mubiyan ako dito sa Bohol, ugma. Okay. Ikaw ang mahibaw, Khalid. Mulahos ka sa Cebu. Mulahos, Rahim. Kano saan mo mapatay si Sandro? Ang tarangin ko niyang balita. Napatay na si Sandro. Ayaw-ayaw, my dear brother, Khalid. Bye. Pasilo ako. Major Sandro Santa Cruz. Pasaylo ako.
Prima, pili ko gingon na lang ni Mama Lourdes nga milakaw na ko. Unto na. Hello? Good morning, Sir Sandro. Naabag kasi inyo, sir. Dalag ko sa opisina, sir. Mao ba, Flash? Yes, sir. Mobalik ko trabaho karong